Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha mga ka-listeners no, mga ka-followers? Karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no, ug sa dili pa di ay shout out day ko no kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Amping diha pirmi, Ami Alexander no. Salamat kaayo sa always nimo nga pagpaminaw sa drama. Nga Sugilano, nagikan sa RMN drama. Salamat kanyo no, Ami Alexander no, ug ni James Sabuero, ug sa tanan nga nagsunod no. Ug sa ako ang ate, si Sil Sapido, salamat kayo ti sa pinaminti ni mga pagsunod no sa Sugilanon. Nagikan sa RMN drama, salamat kayo sa always ni mga pagpaminaw. Ug sa tanan no, ang nagsunod ang dramahan no, shout out yun ninyong tanan. Salamat kayo sa pagpaminaw. O palihog di ko no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung ako'y bagong i-upload no nga Sugilanon o mga sumpay nga drama. Bay no, di ito maglangan. Ang laing sumpay ning naghinapos nga Sugilanon. Ida na Ibarra Part 29. Oh, okay na ba mo? Ha? Ida na? Awa naman tayo angay nga. Kuhan ka lang. Awa man tayo mga tatsa. Pero sakit akong likod, sir. Kay bunal na lunis ako. Vertikus ganaw eh. Gusto kayo. Parehas tagibati, Badong. Pero, sagdi lang. Importante nga, nagkabaw sa niya. Mura siya nayawaan. Di kay mura siya nayawaan, Badong. Siya na yun ang iyawa, karon. Nabala ka kayo kung nagkunahuna ni ng tili karon. Basin kung saan ilang gibuhat niya. Kinalang mahibaw ni Inis, Papa. Unsa maling nahitabo na ako. Kalit ka doon ay nanurog sa akong kalawasan. Human mabuak ang bildo sa akong pintas. Kalma lang. Kaya rin ako ng ayon. Ayuhan ako, Ronnie. Dili ko makadawat kingon ini ang ako hitsura. Relax lang. Lingkod kayo doon ako'y himo na ron mamayo ka. Unsa may mong buhaton? Iyo nga imong mga mata. Kupti ang duha na ko kakamot. Relax. Relax ang imong mga kamot. Relax. Ug dawata ang kainit sa kong gahom nga mulatay sa imong kaugatan. Wa ko na ba tiyagan nga kainit, Ronnie? Bugnaw kayo ang imong mga kamot. Ngano may? Ngano mura man ang tunay nagpugong sa kong gahom? Nagduduha ka ba sa mong pagtuon ako? Mituo ko ni mo, Ronnie. Dako ang ako pagtuo nga maluwas ko ni mo. Imposible. Imposible kini nga may tabo. Ronnie, ayuhan ako. Piyo nga pagbalik mo mga mata. Ihatag din ako ang tanan ni mong pagsalig, Leslie. Masalubon kay Papa nga nagsudong sa family picture. Nelson. Pa? Nagkila ka? Nelson. Oh, Nelson. Nasakitan kay ko sa mga pangitabo. Wa ko magdahom. Nga mayon ini ang dagang sa itong kinabuhi. Napakyas ko sa akong mga saad sa inyong inahan. Pa, huwag ka papakyas sa pag-amuman mo. Bisa kamay. Dalaygon ka nga pagkamahan. Og dako kay na kong garbo nga. Ikaw, ang nahimo na mong amahan. Oh, para ni mo, Nelson. Pero para ni Leslie, why bili ang tanan akong mga paningkamot. Naglibog ko kung unsa pa'y nagkuwang nga kung nahimo niya. Kadi pa man niya paigo ang tanan. Sagdi lang pa. Pasagdi lang. Naibaw ko nga maayo kang pagkaman. Og masabdan raw niya ni Leslie ang tanan. Kung unsa kabililhon ang mga butang nga, imaghimo para namo. Pero naglibog ko. Kung ako ba siyang pasayloon ining iyang gibuhat,
nga dakong pagpagkauaw sa atong bansagon. Nakasabot kay ko sa imong gipati karon pa. Pero kung ako imo pangutanon, angay gyapon natong dawaton si Leslie. Kay ako man siyang igsuon, ug imo gihapon siyang anak. Bisag unsa pa yang nahimong asahan diri nato. Dili gyud tiaw kining gibuhat ni Leslie kanato, Nelson. Gusto na akong hikalimtan nga ako siyang anak. Pinangga kayo tamo, Nelson. Gihatag na nako ninyo ang tanan. Apa nagibuhat ni Leslie, dili yun ako madawat. Dili yun ako siya mapasaylo ng iyang gibuhat. Ikay nagkingon ini tanan, Tilde. Wa kay hinungdan nga pagkaiyan. Way silbing mong dugo nga naglatay sa atong kaliwatan. Traidor ka. Inutil ka. Ayaw kong basula sa imong mga binuhatan, Ronnie. Kay bisag unsaon pa ninyo. Di yun mo mang madaugon sa inyong tinguha sa pagbuntog ni Idana. Unsay wa? Dalimot ka nga ni anak ko ang bato nga agati. Oo, bitaw. Bisag naapan na ninyo ka ng butanga. Wa gihapon ay kapuslanan sa mga tao nga saman ninyo kadautan. Tungod sa inyong kahakog, inyong giusikan ang mga kahigayunan. Inyong gibuling-bulingan ang kaputli sa batong agati. O tungod sa inyong gibuhat, di na yun kini mapuslan pa. O Ginoon, mao kini ang mupatay sa inyong kalag o madugta mo ngadto sa nagdilaab nga kayo sa impyerno. Unsay ibot mong ipasabot, ha, Tilde? Kung may salabutan ka, dali rang masabtan nimo ang akong bisulti. Ayaw kong sultihi o bakak, Tilde. Kay di ko ni mo mapato sa imong katraidor. Wa ko mamugos aron mo tuo ka ako, Ronnie. Basta, usaray akong masulti nimo. Dili o di yung ka magmadaugon sa imong mga daotang tinguha. Wa kay uwaw! Bisag unsa pa imong buhaton ako, Ronnie. Wa ko mahadlok. Bisag imong pa kong patsyon karon dayon. Sagdi lang, Tilde. Matuman raon niya ka ng imong gipangandoy. Wa pa kung matagbaw ni mo! Bastian, kumusta naman ka, Dana? Okay raman, Teo. Nabaw man ko nga di ka okay. Sa tono landaan sa mong sinultihan o sa mong mga mata, gibati na ko ang imong mga kagulanan. Tingali sa ito ka, Teo. Tungod ka napakyas ko sa kung gisaan nila ni tatay o nanay ka ni Anto. Nga diligid ako ihatag kang bisan kinsa ang agate. Pero karon nailog na kini sa mga kamot sa kaaway. May mo nga napakyas ka sa mong sa Dana. Pero nakasiguro ko, nga wag yun mawa ang dakong pagsalig sa imong mga ginikanan diha ni mo karon. Panahon na tingali, Teo. Aron matuman na ang tanan nilang gitugon ako. Mo lagi. Ngaon sa man ni Dana. Nga kinahanglang yung dunay usa nga mo sakripisyo sa iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa tanan. Mamsa, o sa ibot ni mong ipasabot ni Dana. Way laing sulbad ining tanan. Bisag unsa pa'y mahitabo. Kinahanglan nga makuha gid pagbalik ang agati. Bisan ang kinabuhi mo ibugti ni ini. Unsa? Unsa may atong buhaton ini, Ronnie? Di ba matod ni mo na ana ni mo ang tanang gahom? Pero nga namin sa mo tamanig kangilan ang kondisyon sa akong mga panit. Nangunot nagdaghan na kayong butoy-butoy sa akong kalawasan og now, Ronnie. Kalma lang. Pagbuminaw sa Maayo ra lagi ka. Filipino. Maayo? Kano sa pa man kumaayo, ani? Katagil ako og jutay panahon.
Kinaibaw ko nga mutugan ra gihapon ni si Tilde sa sikreto ining agati. Naglagot agad kay ko anang tiguha nga da. Kung dili gani gihapon na siya musulti na to sa uban pang sikreto anang agad ako mismo may mapatay anak niya. Relax lang. Ako mo'y agrahari. Pantuso na to sa maayo hangtod nga musulti siya na to sa tanan. Bisit ng tiguha nga. Di palagot kita ng maayo da. Watayangay kabalakan. Tungod kay kita mo'y naghupot sa gahom. Ayon mo rin si Idana. Wali mo makita, sir? Wag. Ito kong naasya sa iyong kwarto. Oo, di hapit ito, sir. Nag-istoryahan na ito sila si Noy Puldo. Basin o dunay gilakaw. Sir, nabi ito gisulti si Noy Puldo na ko. May tungod ni Dana. Unsa man, Badong? Nagpasumbingay ko ni si Dana nga kinahanglan ko no nga dunay kinabuhi nga masakripisyo alang sa kaluwasan sa tanan. Mo nagisulti ni Dana? Oo, sir. Kinahanglan gyud kuno ng buhaton ang tanan para makuha lang ang agati. Bisan ang kinabuhi pa kuno'y makalas. Dinamay mo. Badong, tara. Atong pangitaon si Dana kung asa na siya karon. Napakay-tsansa nga mabuhi pa, Tilde. Pwede pa nimong bakwiyon ang tanan para mudapig na ko. O gibalik nimo ang dungog sa tong bansagon. Pero kung magbagahi paggali ka, pagtugan sa mo mga nahibawan karon may tungod sa agati, ipaniguro ko nimo nga di na ka maabdan kutob ugma. Usbon ko, Ronnie. Mas maayo pagbuhaton na lang nimo kung unsay naa sa imong yawanong una-una. Kay bisag kung saon pa nimo, wa na kay makuha pagikan ako. Og usaray tinuod nga akong isulti nimo, nga hapit na sa muabot ang imong kamatayon. Hilam! Labi nga sa gambag! Mamatay ka! Patyun ka! Gusto na! Swerte ka, Tilde. Wala ka ko. Asa ka ba paingon? Atoon ako sila si Papa. Usa? Kung ganun ang tuman mo sila? Ronnie, wa ka ba magtanaw sa akong sitwasyon karon? Ako! Kitang duha mo'y nag-antos ini karon. Nabuang na ba ka, Leslie? Ronnie, samtang naapay panahon. Kinahanglan nga doon natin buhaton aron makalingkawas sa ini kahimtanga. Punyeta ka! Ay mo ko kisang pa. Oh! Mo na'y nagkaingon mo, Leslie. Mo nang wa ka mamayo tungkol kay kuwang kas pagsalig ako! Dako kong pagsalig ni mo. Hilam! Di ko ni mo mahimong supakon. Kay kung magtuman ka sa mong gusto, maparihas ka ng tigwanga, mga matay mong tanan! Nabalaga ko kung imo ng buhaton, Idana. Wa ni laing solusyon ini, Nelson. Naibaw kong lisod ni buhato ng akong desisyon. Pero mauni ang himuon para sa kaluwasan sa tanan. Kung mauna imong buhaton, mas maipag muuban lang sab ko nimo. No. Wa ka makasabot sa imong mga gipanulti, Nelson. Idana, usari ko nasabtan nining kalibutan na. Gusto kong mamatay uban nimo. Dili na nimo ang ibuhato, Nelson. Huwag ko mahadlok, Idana. Bisag unsa pa'y mahitabo. Pagkatamiso na kong mamatay sa ngahan sa akong gugma nimo. Kaysa magpabili ng kalibutan nga wa na unyay kapuslanan ang akong kinabuhi. Kung wa ka sa akong pananaw hangtod sa hangtod. Nelson. Idana. Gugma ko kayo ikaw. Nelson. Papapasaylo ako. O sabay na itabo ni mo, Leslie. Anong imo maning nabuhat na mo? Pasaylo ako ninyo, Papa. Wala ko mahibaw sa kong gihimo. Papa, unsay nahitabo?
Ginoo ko. Leslie, ikaw ba ni? Leslie, O Nelson, Idan, ako ni... Ginoo ko. Unsa man nahitabo si mong dagway? Pasaylo ako ninyo. Nagbasol na ako sa kung mga nahimong sa... Tabangi ko ninyo. Unsa na ba sab ning dramahan, Leslie? Pahawain taon ko maghimog drama, Papa. Sa imong gibuhat na mo, ihimog yapon ming patuon sa imong mga kabuang. Utang buot, Papa. Giangko na ako nga dako kay kung saan nga nahimo ninyo. O hinaot kang makapasaylo mo na ako. Hilom! Wa kay angay nga mga ayo og pasaylo na mo. Naghatag ka lang og dakong kauwawan sa tanan. Daghana ang kinabuhi ka nagkalas tungod ninyo. Busa ining imong gibuhat. Dili ka na mo mapasaylo. Layas din eh. Og ayaw na pagkita pa na mo hangtod sa hangtod. Utang buot, Papa. Ako'y anak nga demonyo. Pahawa og layas. Papa, gusto na. Ayaw siyang labanin, Nelson. Kung dili ko ninyo tabagan, mas may pagmagpakamatay na lang ko. Ah! Pagpagkamatay! Papa, Pasag din ninyo siya. Tibisag magpagkamatay pa siya. Dili na niya mabalik ang kinabuhi sa mga taong inosente nga nangamatay tungod sa ilang mga kabuang. Buset. Gilapas gini mo nga kung mando, Leslie. Masuway ka na ko. Magbasol ka ni mong gihimo na ko. Nganong dili naman lang ni mo dawaton ang kamatuoran, Ronnie. Nga ikaw ra mismo mo'y nagbuhat sa kaugalingon ni mong kapildihan. Unsay kapilian? Suma, dugay nang naangkon sa atong kaliwatan ang kapildihan, Ronnie. Ug wa kay kadaugan nga maangkon, pinaagi sa ngilad ni mong mga binuhatan. Hilom! Ikaw rin midawat sa mong kapilihan. Pero ako wa! Wa sa kong bokabularyo nga mudawat o kapildihan, tili. Kay sukad masukad, wa pa kong mapildi sa akong kinabuhi. Nagdamgo ka lang, Ronnie. Wa ka magpuyo sa realidad ni ining kinabuhi. Ang naglabiran ni mo mao ang pagpanlimbong sa imo rasang kaugalingong anino. Makita unya nimo, Tilde. Ha? Akong ipamatuod mo nga nasayop ka sa imong gituhuan. Ipakita na ko sa tanan nga si Rooney ra ang bugtong magmanaugon ining kalibutana. Ha! gusto na ang paghilat, Leslie. Pasaylo ako, Nelson. Di ka po'y nagyug ko sa kong kinabuhi. Wala ko masayod sa kong pagabuhaton. Mas may pagmamatay na lang ko. ayaw, Leslie. Naapay panahon aron ka magbago. Pero usa pa may kapuslanan kung magbago ko. Kung di ko niili ang akong itsura. Ang akong panit. Kahadlukan na ang akong nahong sa tanan, Idana. Naapa kay mahimo aron maayo ka, Leslie. Ang saman. Makatambal pa baka na ako, Idana. Kung mabawi nimo ang agate, ug ihatag nimo diri nako. Dako pa kaayo og puruhan nga mamaayo ka pa, Leslie. Leslie, paminawa si Dana. Sunda ang tanan niyang gisulti nimo. Tod kay dili pa uwahi ang tanan. Aron makahimo taong maayong mga butang ining kalibutana. Samtang buhi ka pa. May dako ka pang kapuslanan para sa tanan. Sunda nga ako gisulti, Leslie. Mao na lang niya ang bugtong paagi nato aron maluwas tang tanan. Kay kung dili nato mapawi ang agate, dili lang ikaw ang mabutang ini sa dakong peligro. Mas daghan pa unya ang mabiktima kung gamiton na kini ni Ronnie sa dautan nga mga pamaagi. Pildi yung sukuan ni Sir Pipito eh. Maragay. Di ginabadawat si Leslie. Gani, wa niya ilhang anak. Bitaw. Heh, Mirisi. Mao na angay niya badong.
Angay lang yun, nga dili na sa ilong anak na wa sa'y batasan. Mao. Di ba? Buldo? Mo lagi. Tinuod na, Bads. Hmm. Dagan na kayong higayon nga gihatagan sa tiyan sa iyang amahan, pero gibaliwala niya tanan. Hustogin mo, Ninang. Ano ni nang binatatso? Para na ako, no, Badong. Bads, eh. Mas mapasaylo pa na to ang taong buang kaysa ni Leslie nga nagpabuang-buang. Tinuyuan mo na niya. Busa iya ginang agwantahon. Mo Nagbahad na ba siya nang? Mura. Nga maghikog na lang kuno siya. Asyos. Mula kayo mas may pangbuang kasi magpabuang-buang. Oh. Pero, kung siya na gyapon ng alkansiya na, Bads, siya na gyapon alkansi, kung mo na iyang buhaton, makikog siya na, Storya na niya, Bads. Di na ginaang ang tuhuan si Leslie. Kay kinaiya naman na niyang perming mamakak, God. Magpaluoy-luoy aron mailad kasi ang mga binuang. Hosto bito. mo lagi. Tinuod ginagipandulin ninyo, Ninang. Wala nang nasan. Mao bitong wala siya panambulinga siyang amahan tungkol kay di nakatuhuan ang tanan niya mga drama-drama. Mo lagi. Sobra na kayo, Badong, Bads. Ang panahon na yun mo'y naningil nila. Mao, lisod siya dawato na si Leslie ay. Ilabi na ang iyang naong, ay ang naong nga. Lupit may abat. Ay, nakakita bitaw ko niya, Bads. Pwede naging ilarag na ako eh. Mura nagagwak-wak sa kapitulyo. Bilka na, ha? Lay, ayaw lay. Ayaw, Bads. Bitaw. Murag sakto gi ka nang. Ha? Natumbok ni mo ang parehas ng dagway ni Leslie. Basta mga hakog gani, Bads. Mahimo ginang wakwak. Mo nang delikado gid kayong dili ta makontento sa tong kinabuhi. Din kabagi ka, Leslie. Koan, dito ko gikan ni Papa. Litsi. Gisupak yun mo kung gusto. Paminawa una ko, Ronnie. Ayaw kong patuwa sa imo mga kabuang. Tungod ini mo gibuhat, doon na kay dakong silot nga madawat. Ronnie, ayaw. Ayaw in taon, ayaw kugod sa... Hey! Tali yun! Utang buhos, Ronnie, ayaw ito. Nagbuhatan ako, Ronnie, please. Angay kang gapuson. Ronnie, paminaw. Ato sa istoryahan og tarong. Paminawa una ko kung ganong ako ning gihimo. Wako'y angay paminaw ni mo. Kung dili ka maminaw ini, kitang duha may malaglag sa kalautan. Nabuwang na ka! Wako'y panahon sa mga tao kasama ni mo. Ronnie! Ronnie, kadyo ka mag-istoryaw na ta! Ronnie! Panuway! Ipawahi ang tanan, Leslie. Tiyatildi pa sa'yo ako. Naluoy kayo ko di mo, Leslie. Tungod kay nabiktima ka sa mga ambisyon ni Ron. Gigamit ka lang niya aron makuha ang iyang kaugalingong interes. Dako kayo ang ako pagbahay sa kaugalingon niya. Tungod kay wasat ko matagbaw sa akong usang kaugalingon. Bisag gihatag na sa akong amahan ang tanan na akong gusto. O karon dako gid kayo ang akong pagbasol. Ilabi na nga nawa na ang pagsalig sa akong mga kahigalaan. Ang akong pamilya. Ilabi na gid ang akong amahan. Daghan na kayong mga kinabuhi nga nakalastugot sa among mga daotang binuhatan. O ako may nakaigon inig tanan. Gibasol na ko akong kaugalingon, tiya. Kumusta ka na, Papa? Di pa gyud ko okay, Nelson. Di na ko matugkad kung asa kuhaan ni Leslie ang kabaga sa iyang naong. Nagkuha pa niya magdrama din aron patuhuo na sabta sa iyang mga kabuang. Tingali pa. Dili na nato mahatag ni Leslie ang pagsalig. Pero ang bugtong tingali na itong mahatag niya. Mao ang pagpasaylo. Sa'y pasaylo? Pasaylo? Pila na kakinabuhi ang iyang kipatay. Pila na kainosenteng tao ang nag-antos tungod sa ilang mga kabuang. Wako'y pasaylo nga mahatag nila, Nelson. Angay silang mabilanggo sa tibuok nilang kinabuhi.
O gani, bisag kutluon pa nilang ilang kinabuhi, dili papaigo, aron ibayad sa mga inosinteng kalag nga matay tungod nila. Tinuod, sakit gid kayo ang ilang ibuhat pa. Itang tanan, nabiktimas mga kalaki nila ni Leslie o Ronnie. Apan ini higayon na. Sa naitabo ni Leslie. Tingali, mas ipakita na to niya nga di tasama niya. Ato gihapon siya gipangga o gigugma isip ako siyang igsuon o imo siyang anak. Kaya bisag unsaon. Bisag unsa pa siya kadautan pa. Dili na to ikalimod nga ang kamatuoran nga imo siyang anak. Wa ko'y anak nga demonyo, Nelson. Dili og dili gid ako sa mapasaylos tibok na kong kinabuhi hangtod sa akong kamatayon. Di pauwahi ang tanan, Leslie. Ang mahinungdanon ni mo karon nga miila og naghinulsul ka sa imong mga sa. Maunay kanunay nga ni asa kong hunahuna, tiya. Apan dagon lang ko perbis ako konsensya. Mausig kanunay sa kong hunahuna. O kasing-kasing. Gawa na ko'y bili ni kalibutan na. Wala kapuslanan ang akong pagkatao. Natural lang na nga mubati ka og ingon ni Ana. Apan, ang labing siguro nga dili gyud ta masipyat ni ining kalibutana. Ang paghimo ra gyud og maayong mga butang sa imong kaugalingon. Labi nagkayod sa kaayuhan sa tanan. Lex Pinos. Salamat kayo, tiya, sa imong mga bulawanong tambag. Nasayod kong isod kaayo patuhuon ang akong kaugalingon sa mga butang at tinuod. Panikamot, Leslie. Wahi mo ang lisod sa atong Ginoo ang pagpili sa sakto og sayop. Buhata kanunay kung unsay maayo. Tiya, magtinapangay ta. Naigitugon si itanan ako para masulpad nato ang problema. Unsa man ka na, Leslie? Tabangi ko nga makuha nato ang agati nga naa ni Ronnie. Nahibaw ka ba kung asa kininiya ako eh? Tiya, ang bato. Naanak ron nakatisok sa dughan ni Ronnie. Unsa? Tinuod ka, Leslie? O tiya, mauna akong gikalipkan karon kun unsaon ako pagkuha sa bato. Nga naa sa iyang dughan. Ayaw, Leslie. Pasagdi ka na. Ha? Unsay pasagdan tiya? Ang bato nga agati nga ana-ana nakatisok sa iyang dugan. Dili na mahimong ilugon pa ni bisan kinsa. Kay kun kinsa ang mangahas sa pagkuha umuilog ni ini. Mamiligro hinuon ang iyang kinabuhi. Mao ba tiya? Apan nga naman. Tungod kay naman sahan na ang kaputli sa maong bato. Nawa ang iyang kabililhon tungod kay nagamit na kini sa dili maayo nga katuyuan. Mao ba tiya? Mao nga kinahanglan nga masultihan nato sila itana. Nga dili magtinguha sa bato. Unya, unsaon naman lang din nato ini tiya? Unsa man din solusyon ini problema ha? Kung giun sa pagpatay si iyo tuling, kinahanglang mausay buhaton ngadto ni Ronnie. Naguol ka ba? O tiya, nag-uol gikos kay himdang karon ni Ronnie. Gusto sa nutan ako nga maluwas siya. Ang kaluwasan, nagkinahanglan og kooperasyon. Apan sa kahimtang ni Ronnie, nga patay na sa iyang hunahuna ang paghimo og maayo. Guli na kaayo nga maluwas pa siya. Pero, kung pananglit mausap pa siya tiya, og iyang kuhaon ang bato sa iyang dughan,
maluwas pa maghihapon siya. Ay, tingali at luda pa. Pero imposible ka na nga maabot pa sa iya ang huna-huna. Tungod kay naglatay na siyang kaugatan ang pagka-traidor. Pero kalimti na ka ng tanan, Leslie. Ayaw na paguna-huna nga maluwas pa siya. Hinoon, paningkamot sa imong kaugalingon nga maluwas ka. Ilabi na, nga naabli na karon ang imong huna-huna o kasing-kasing, nga magbag-o na kas imong kaugalingon. Wa ba mahibaw si Idana ining tanan diha? Wa siya mahibaw, Leslie. Mauni ang sikreto nga gustong mahibawan ni Ronnie. Kunod saon niya aron mapatay niya si Idana. Salamat kaayo, tiya. Nga imo kong gisultihan bahin ini. Kinahanglan nga atong masultihan si Idana ining tanan. Kinahanglan yun, Leslie. Ang atong paningkamutan nga masultihan si Idana. Nga dili na ngayang ilugon pa pagbalik ang agate. Mangita tagpaagi nga makaikyas ta din ni tiya. Kinahanglan maputol ni ang gapos sa atong kalawasan o mga kamot. Di na yun mapasaylo ni Papa si Leslie. Nag-uol tayo ko para sa inyong pamilya, Nelson. Naibaw kung unsa kabugat sa usa ka tawo nga magkambin ug dakong pagdumot sa iyang isikatawo. Ilabi na gyud sa iyang mga pinanggang anak. Tinuod na, Idana. Naibaw kong di gyud ingon anas, Papa. Kay kami mismo nasayod gyud. Kung unsa kadako ang iyang pagigugma ug pagpangga namo ni Leslie. Tingali, dili pa gyud karon mahitabo nga iyang madawat si Leslie ngayon ini karon. Apan kun maabot man ang panahon, tingali wala to hibaw ikon kanus Bugtong ang panahon ra gyud ang makatugan. Kung mapasaylo ba gyud sa inyong amahan ang imong igsuon. Bisan ako, Idana. Nasakitan gyud kay ko ining hitabuha. Naibaw gyud ko nga bugat gyud sa buot ni Papa. Ngayon gihimo ang pagsalikway sa kaugalingon niyang anak. Kinsa man kanina nawag ako. Oh, basin o si Leslie. Hello? Hello? Wa may mitubag. Hello? Basin o nagbinuang na. Hello? Kumusta ka, Idana? Oh, Ronnie? Salamat kay nakailang ginaikas kong tingog. Hain si Leslie, Ronnie. Ganong si Leslie magyay mong gipangita. Huwag ka ba mingawan ako, Idana? Ronnie, gusto na ang pagduwa o mga hugaw nga butang. Idana, huwag akong magduwa og hugaw. Gusto na akong ipadayag nimo ang tinud-anay na kong ipati niya nimo. Sa magkadaghanang higayon, hangtod karon. Gusto ko nga ikaw ug ako ang magkadayon sa himaya nga way katapusan. Kung wa kay maayon toyo na ako, Ronnie. Mas may pangaputlo na to ning atong istorya. Okay, Dana. Di ko gusto nga di na to tiwason ng atong istorya. Naibaw ko sa unsay gusto nimong madungog gikan ako. Ipadayon ang imo isulti, Ronnie. Naibaw ko nga nagpaabot kang akong iuli nimo ang bato nga akali. Ronnie, kung dili gid nimo iuli diri nako, mamiligro gyud ang inyong kinabuhi ni Leslie. Bueno, Idana. Aron magka-istorya ta og tarong. Kinahanglan nga magkita ta. Ha? Magkita ta. Magstoryahan na ita sa personal aron magkabot na to pareho ang tinud-anay nga kalinaw. At ito magkita kayo sa simbahan ugma. Alas 3 sa hapon. Ayaw si Piata aron magkasinabot ta. Kadiyot lang, Ronnie. Di na ko tason pa nga kung isulti ni mo karon. Basta ugma. Magkita ta. O kinahanglan nga ikaw ra o ayaw pagdaog lahing tao ni bisan kinsa. Sige. Bye. Hello, Ronnie? Sa Lex Ay, pauna, Ronnie! Pinos. Ronnie?
Unsa iyang gisulti? Gusto siya makikita na ako. Ugma sa alas 3 sa hapon, dito luyo sa simbahan. Ug unsa may iyang tuyo nimo? Iya kong giingnan nga kung gusto ko na kong kalinaw. Magsabot ko namin duha ugma. Makikita ka niya? O Nelson, gikinahanglan yun nga ako ng buhaton. Basin og litag lang na niya, Idana. Mayo siguro nga mahibaw na to sila si Hipe aron nga madakpan rayon si Ronnie. Ayaw. Dili na nato buhaton, Nelson. Makadagkot ka na og dakong kagubot. Ug basin, dagan na sabon niya ang maangin. Pero basin og unsa iyang buhaton nimo? Ayaw kabalakan ako. Ako rin may bawa sa akong kaugalingon. Pero Idana, Salig lang ako, Nelson. Dili mahimong atong supakon ang gusto ni Ronnie. Kinahanglan nga ato siyang uyon-uyunan. Unsam ko ng oras sa ugma, sir. alas 3 sa hapon. Mawagi mo yagi. Kung sa may plano na to ron, sir, magtawag dag mga pulis. Sa may... Ayaw. Dili mo sugot si Idana. Uy, mo ba? Unya, sir. Ato na siyang pasagdan nga, sir ang usang makikita ng Ronnie. Dili ba dong? Kinahanglan nga sundan ra nato si Dana. Kinahanglan magbantay ra ta niya. Atong bantayan ang palibot nga ilang abutan ni Ronnie. Kuha man, doon naman ko'y, kuha dito naman ko'y shotgun dito, sir. Kama, magdal-dagarmas naman. Nara ko ihatag ninyo nga mga pistola. Pistola. Di lang ta magdaan ang tag-as nga armas. Yeah. Ako may kuyawan ng isulti ni Dana, eh. Nabalakasab kay ko ba dong? Kibasin uon sa buhaton ni Ronnie. Mayo ang tag... Uban pa ta kay medyo... Di tabati o kahadlo. Ayaw mo pagsaba ni Dana. Nga gisultihan ta mo. Ato ra ng plano nga bantayan na to siya. Oh, Idana. Di na ko ikalimod nga ikaw gid ang tinud-anay na kong kikugma. Ikaw rang babae nga gusto na kong makauban sa tibok na kong kinabuhi. Ako ka lang, Idana. Way laing makapanag-iya mo. Ako ka na. Hapit na alas 3. 10 minutos na lang ang kuwang. Mugawas na ko din sa simbahan. Aninahon una na akong palibot ko na ano ba si Ronnie. Uwa pa. Ningaw pa kayo ang palibot. Kumusta ka na, Idana? Oh, Ronnie? Dali, sunod ako. Arita din sa landong magsultihan eh. Dali. Salamat kayo, di ko mo pakyasa, Idana. Kumusta silang Tilde o si Leslie? Ay mo ba diyo na ito magkisikot bahay nila? Di ba ang gusto ni mong mahitabo na makabot nato ang kalinaw sa matang usar nato, di ba? Unsa may imong mga kondisyonis, Ronnie? Andam ka na bang maminaw? Andam na ko. Tuwara sila sumay dakong kahoy. Kinahanglan ba nga magpaduol pa ta, sir, kay medyo layo na kita nila. Kinahanglan magbugbuhag ta, Badong. Adto ka dito sa pikas. Ikaw, Leopoldo. Adto ka magpasalipod yan ang pultahan sa simbahan. Huwag ako. Mulipot ko dito sa luyo. Pero nga, makapaduol ko nila. Ay, sige. Ligado. Sige. Magbagbuwag kita. Yeah. Sige. Doon alam ko'y gustong may bawan kik kanimo, Idana. Medyo personal kini nga butang. Ug hinaot nga tuganan ko nimo. Bahin man na sa unsa. Ikaw ba og si Nelson na doon na ba'y relasyon o wa? Usa ba na imong mga pangutana, Ronnie? May kalabutan ba na sa atong katuyuan para sa kalinaw? Yes. Dako kayo, Idana. Dako kayo nagkalabutan sa tong peace talk karon. Peace talk. Ug tubagalan ko sa husto sa kong mga pangutana nimo. Tingali, wala kinahanglan na ang mga personal nga butang, Ronnie. O dili na kinahanglan pa nga ako ng tubagon. Kundi ko nimo tubagon, huwag mahimong kalinaw tali nimo ug nako, Idana. Og
ug kun moingon ko nimong naa. Nana day. Oh. Na mi relasyon ni Nelson. So, magisgot na tauglain. Sa to pa, ako, lisod na baday ko ni mong higugmaon, Idana? Please lang, Ronnie. Ang gusto na kong mahitabo karon, nga hisgutan nato ang mga maayong butang nga may kalabutan ang kalinaw para sa tanan. Naibaw na ko niya na. Tubagaw na ko sa kong pangutana ni mo. Lisod ba kong higugmaon ni mo? Huh? Tuwa na ko'y pagbati pa ni mo, Ronnie. Dugay ng panahon ang nanglabay nga wa na ko'y pagigugma ni mo. So, unsa pa? Ihatag na ba ni mo ang agati? No. Dili. Ihatag ranin ako ni mo kung uyunan ko ni mo sa kong gusto. Unsa magay imong gusto? Buwagis, Nelson. Huwag kinahanglan nga muuban ka na ko. Ronnie, wa ko mo ani aron mo tubay ko sa mga butang nga way kapuslanan. Mianhi ko para sa kalinaw. Pero mao na gusto na kong mahitabo. Andam na kong ihatag ni mo ang tanan. Basta muuban ka lang ka na ko. Pero kung di ka mutuman sa kong gusto, dako ang kagubot nga mahitabo. Unsa? Pero relax. Relax lang, Idana. Hataga pati kagtulo ka adlaw nga lugway. Aron matimbang-timbang nimo ang akong gisulti karon. Basta usbon ko. Andam na kong ihatag nimo ang agati. sa Lex Kung Pinoy. masunong ka nako karon tayon. O sa sunod adlaw. Kung makahukom na ka nga muban ako. Klaro ba nga kung gisulti nimo, Idana? Leslie, unsay nahitabo nimo? Tiha, kita-kitan ko. Naminod ang akong kalawasan. Ayaw pangusog, Leslie. Relax lang. Tabang, Ronnie! Tabang! Ronnie! Ginoo ko, usaon man ako ini. Di man ko makalihok. Di na ko matangtang ang akong gapos. Sa problema? Ronnie, utang buot. Tabangi si Leslie. Naglisod siya sa iyang kahindang. Badbarin taon siya sa iyang mga gapos. No. Dili. Muna'y patagam sa mga babaeng supakira. Ronnie, imo siyang asawa. Ayaw siyang inaniana sa pagtratar. Wa ko'y asawa nga traidor. Nahibaw ka nga ang pinakakontra kay nako nga klase sa tao, ang parihas ninyo mga kinaiya. Maluoy ka, Ronnie. Bisag mamatay pa siya karon dayon. Di ko mahinugon. Bisag atakihon pa siya dayon. Nagsabot ka? Ha? Unsa may iyang gikondisyon ni mo, Idana? Gikondisyon ko niya, sir. Nga kung muuban ko niya, ihatag niya pagbalik diri na ako ang agati. Apan kung dili, maghimugid siya og dakong kagubot. Ug unsa may imong huna-huna karon? Malagmit ako siyang uyunan. Ha? Mukuyog ka niya, Idana? O Nelson, muuban ko niya. Basta makuha lang na ako pagbalik ang agati. Pero, Idana, Kinahanglan nga ako ng buhaton, Nelson, para matapos na ning tanan. Basig, naami matabang niya ng higayon na. Ha, Idana? May siguro nga itong paibawon si Hipi. Kaysa higayon nga ihatag na niya ang bato diha di mo. Mahimo na siguro siyang ipaaresto sa kapulisan. Pasaylo ako, sir. Dili na ninyo ang buhaton. pero sakto si Papa, Idana. Yan ang natag-back up sa kapulisan. Ayaw, Nelson. Pasadi ko ninyo sa akong pagkabuhaton. Pero nga naman, Tungod kay dili pa nato masiguro ang sitwasyon. Kung tinuod o dili ba nga agati ang ihatag ni Ronnie nako. kung mauna, gibutang ni mo sa dakong peligro ang imong kinabuhi, Idana. Dili ko na eksapayan, Nelson. Basta ang mahinugdanon, nga way laing kinabuhi nga maamong ining pinuang ni Ronnie. Pero Idana, kung mauma lang gani nga wate kasiguruan sa imong seguridad, dako ning supak. Dako gid ming supak nga imo nang himuon nga uyunan nimo siya sa iyang gusto. Tinuod ka na, Idana. Dili maayo nga isugal nimo ang imong kinabuhi sa butang nga wa kay kasiguruan sa imong seguridad. Pero kinahanglan nga ito kinibuhaton.
Kay kung wa tayo moong aksyon, basin mamiligro hasta ang kinabuhi karon ni Leslie og ingon man ni nang Tildy. Ang gikasubo ko, Idana. Dili yapon ko uyon. Nga ang imong kinabuhi, mo ibayad di mo ining sitwasyon karon. Ug tanon ko musupak niya ng pagiha. Mauman sa bako, Idana. Dili ni mo uyon nga isugal ni mong imong kinabuhi. Kinahanglan nga mangita ta og mga paagi nga makasiguro ta. Ato ni planuhon pag-ayo kung unsa gyud maayo na buhaton. Leslie, nakadugog ka na ako. Leslie, tupag ako. Leslie, ay Ginoo ko. Wala gayon maglihok si Leslie. Leslie! Pero magsaba ka mga ina. Ronnie, wala maglihok si Leslie. Tabagin taon siya. Wala ba siya kinabuhi? Alaot ka ba? Hinay og resistensya. Dirira siguro ko to bagyang kinabuhi. Bueno, magbara na to siya siyang kapos ug magkuha kog sako aron ato siyang ilabay sa dagat. Uy, bugat man di ay. Di kini mahimong guruyon. Kinahanglan ni siyang isakay og kariton. Diagaw na, balik ko taga. Ginoo ko. Patay na yun niya siya. Leslie? Buhay ka pa? Tildy. Oh, dali. Bangon, Leslie. Samtang wa pa siya bumalik. Bangon. Nalipong ko. Dagan, Leslie. Palayo na yun din eh. Ikaw. Ayaw na paguna-una na ako. Siguro angin mong kaugalingon. Aron dili ka niya maabdan. Sige na. Hindi na siya paingon din eh. Tago na yun. Palayo na din dali. Leslie. Ayos siya. Ayos, Leslie. Oo, ako mahilig. Ayos siya! Animal! Leslie! Leslie! Ginoo ko, mayon ta nakagawa siya din eh. Nabangin taon siya, Ginoo. Now sa Lex Pinon. Bisag kinsal man siguro si Roy. Di kita muhagad kung watay kasiguruan sa tong safety. Bisag kinsa pa na to. Tinuod na, Badong. Oh, O nga ako si Papa. Dako yung supak sa plano ni Idana. Nga uyunan niya ang gusto ni Ronnie. pastilan, sir. Kung muhagad gid siya na, siya gi magbutang siya na kung alanganin. Mamiligro gid siya. Di na may tabo, Badong. Naibaw na si Idana nga, di gyud ta mo uyon. Akit ang tanang gid, sir. Busog pagtana. Salamat kayo ninyo, Badong. Kamitabang gid mo na mo. Nasog, sir. Badong bikes. Oh, Leopoldo. Sir, yara mong gingon. Si Leslie. Si Leslie ni, hain siya. Nasawanan, sir. Ditabang sa mga katabang. Tara, Badong. Atong atoon. O kayo sa ipa sa pagpabidaw ng uban pang sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Idana, Ibarra. O salamat kayo no, mga kalasanos, mga kapalowers no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.